Yan na, dress ka ha. Mag-order sa ako ha. Okay, Ban. Tita, mangisa ko ha. Gayang ay Ban, uy, gutom na kayo. Ayaw, nag-abot ang dulo, patay. Ate, kuya, salamat ha. Kay, magtutarog Jollibee ba? Unsa din na ngano mong libre man ka? Alangan, gihatagan man si Bugoy og motor. Tito, tita, guwapo kayo. Girigaluan ko dyan ha. Ay, banto grabe ay. Busog-busog yung taron. Kuya, kung saan pa may ipaabot na to? Hey, gabi na. Dito! Ah! Tara. Una! Be, Oh, abre, pag-araw ng Jollibee oh. Gabiin na naman. 24 hours man na, be, no? Saan naman ka? Ay, 24 hours, manday na no? Gani. Nah, tama di ron be, kay ulan-ulan. Gamay rin itaw dito. Oo, tama. Grabe bisiya sa dalan oh. Dali ka pag hinahinay na kay ulan ba yan? Hindi na ganito. Dali lang sa kasada ba? Pareham na sa ito nga sakyanan no? Naipula ang lubot. No? Wala yan, dali no. Uso na, ang minivan ka ron. Tama po. Ay, sige, storya diya, kay focus din sa mag-driver, kay dagang kay mga sakyanan. Unsa man ka mahal? Wa kay salig anay mong manghod. Kahawd na mo drive. Tita, tita, ay kumbiyansa ka papa. Bagti ka na sa dalan diri sa tagum. Wala ay kaya kay namo ni diri oy. Ay din mo kabalaka diya kay bisan pagkusog kay ulan. Mangaon jud taron. Di ba be? Oh, ay mo kapala ka, okay na kayo diri ah. Be, tuwi kay si Bibi, gitok na ang taon. Oo. Ay ka. Naya na darabi, uy naman, ay Malangay-langay jud ta ani gamay ron. balong ulan. Tama abot para gutom-gutom na ba? Abot dito. Tama, dito noon. Lain po no, mag-una-una ta diya. Dapat, dawat ako diya. Mulat na lang dyan, tatay mo naman ha. Abot-abot, agad ta. Grabe ganing mahal oh. Ban-uban yan natulog ra diri. Be, Jollibee na dyan, tabi. gali order mo. Tara. Tara. Wow, yung isa oy. Kaon na kita ni. Tum na kayo. Mah. Tiko dayon. Jollibee na jag. Ay, Bye. Tara. Yes, sawat alis na. Wag yan. Magkakaon na kita ron. wala dali. Grabe. Naguna-una yun oh. Panggutom na dyan. Ay, naguna-una yun. Eh, okay na nagbutot na kayo. Unsa man si Ivan? Uy, dugaya ba? Ay, salamat na si Jana. Jana, ganyan ka? Ganiyara gani no. Lagot kika, di pa lang kagwapo, di di ka ulaton. Ye, luod-luod po. Ban, ay sabat ni Bugoya nga nagkita ta. Jana, mahal ta ka. Buhaton ako tanong para sa imuha. Tingnan na lang kung tayo hanggang sa walang hanggan.
ikaw, kirminti na. Oy paglubar ang pagi Nya, saman, tara na. Sige, ban. Igugma ko kanimo bisan maglinog pamanog magba Yan na, dress ka ha. Mag-order sa ako ha. Okay, ban. Grabe bunga. Tita, mangisa ko ha. Gayang ay ban, uy, gutom na kayo. Ala, nag-abot ang duwa. Utoy.